Gipatawag ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas ang Department of Public Works and Highways ug ang kontraktor nga nagayumayom karon sa Bulacaw Bridge nga nagduktong sa dakbayan sa Talisay ug dakbayan sa Sugbo. Si Margie Dacanay sa exclusive report. Sa tigom gipadayag ni Mayor Samsam Gulyas sa DPWH ug sa kontraktor ang iyang kasagmuyo tungod sa ilang kapakya sa pagpahibaw sa dakbayan sa nagpadayong repair sa Bulacaw Bridge. Iyang gipasabot nga proyekto man tuod kini sa dakbayan sa Sugbo apan kung sirad-an na sa trapiko ang Bulacaw Bridge, apektado usab sa trapiko ang dakbayan sa Talisay. Hangyo sa mayor nga pahibawon usab sila aron makapangandam. Akong gitawag ang district engineer yesterday, ako siyang giingnan na traffic is no jurisdiction. When it comes to infrastructure projects, you have to coordinate with us. Kaya ang na-traffic, di ang Cebu, ang Talisay ang na-traffic. Subay niini gipahunong una ni Gulyas ang repair work sa tulay hangtod matapos ang Cebu leg sa 30th Southeast Asian Games torch run nga mogamit sa usa ka lane sa Cebu South Coastal Road ugmang adlaw. Gipaabot nga dasukan ang usa ka lane sa Cebu South Coastal Road padung sa dakbayan sa Sugbo, kahimuon naman kining duha ka lane. Amo ang nasabutan, they will work only from 9 p.m. to 5 a.m. Come 5 a.m., ilang tabunan ang daan na makaagi lang sila as if wala gitrabaho. Nagdumili na pagluwat og pamahayag ang kontraktor. Uban ni Renante Quinones, Margie Montejo Dacanay, Balitang Bisdak.